Mayong gabi mga ma'am, matasa ta sa pulong sa Ginoo sa 2 Pedro 3 na ta. Ang kuan diri, title diri, nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. 3:1. Minahal ko mga igsuon, kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat ug niining sulata gipaning kamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong nauna, pinaagi sa pagpahinumdum kaninyo nini mga butanga. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propeta kaniadto ug ang sugo sa Ginoo o manluluwas ng gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. 3. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tao nga manungha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mobalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan apan maog ihapon ang kahimtang sa kalibutan. Sukad pa sa pagbuhat niini. 5. Gituyo nila ang dili pagtagad niining maong kamatuoran. Nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta pinagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig. Ug pinaagi usab sa tubig sa lunop ang unang kalibutan gilaglag. Apan 7. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. No, kuyawa ni mga ma'am No, katong unang paglaglag sa Ginoo sa tao no tungod sa kadautan sa katawhan. Gilaglag niya pinaagi sa tubig, sa lunop ba? No, pinaagi sa lunop. Nya ikaduha dahil niyang paglaglag mga ma'am. Pinaagi na sa day sa kalayo. Kuyawa mga ma'am sa mo na dapat kita mga ma'am before ta mo biya nining kalibutan na sa atong kinabuhi mga ma'am, dapat naanatay relasyon sa atong manluluwas mga ma'am. Kay kung wala kay relasyon mga ma'am, dili jud na masuwat imong ngalan sa libro sa kinabuhi mga ma'am. Adto ra ka sa kalaglagan, mao ang inferno. No, dayon usbo nato ang city apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman ug laglagon. No, kuyawa mga ma'am. Giandam di ay kining adlaw mga ma'am. Kay tungod para sa mga dautan nga hukman mga ma'am ug laglagon. Number 8. Ana siya diri apan mga hinigugma. Ayaw ninyo ikalimting nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa 1,000 ka tuig ug ang 1,000 ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ala no, imagine no kita 2,000 naman taron 2026. So meaning 2 days rin sa Ginoo mga ma'am. Kining 2,000. No, para nato ba taas kay ning kuana kinabuhi pero para sa Ginoo mubo ra jud kaayo. Unang di maong ang Ginoo na magsigig pa himangno nato kay dili siya gusto nga daghang malaglag ibalik niya mga ma'am. Dayon sa 9, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Ladi gyud maglangan ang Ginoo mga ma'am. Labi na karon mga ma'am ato nang makita nga naghingabot na gyud siya mga ma'am kay nganuman tungod sa mga timailhan nga hapit na gyud siya mobalik mga ma'am. Kay ang pulong sa Ginoo mga ma'am nagpadayag kini sa tinud-anay nga kahimtang sa tao ug sa kalibutan ug sa umaabot nga mga panghitabo mga ma'am. Mana mga ma'am no kaning magbasa jud ta sa pulong sa Ginoo kay mao ni importante mga ma'am. Di jud na makabuang mga ma'am ang pulong sa Ginoo kundi nagkaning ang kuan sa Satanas mga ma'am no maghatag na natog kuan mga ma'am nga dili ta makabasa sa pulong kay mao man na kaning maghatag natog doubt ba nga kung mabasa ta makabuang or kung mubasa ta kanang
kaning kundi mahuman ana makuan makayabag dili jud na tinuod mga ma'am, kay ngano gibuhat ra na sa Satanas mga ma'am pa aron linglahon ta. Kay nganon ang naa man gud sa pulong sa Ginoo mga ma'am. Maluwas man gud ka mga ma'am kung mubasa kas pulong Ginoo mga ma'am, kay naghatag man gud kining kaluwasan mga ma'am ang pulong sa Ginoo. Yan na siya diri ang apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Di ba mga ma'am, kung ang kawatan mo moabot sa para sa pagpangawat, di ba dili na mananghid sama sa di ay kunugin ang adlaw sa Ginoo ana mga ma'am sa iyang pagbalik. Nao? Niyan ang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog ug ang mga butang mo silaob ug maugdaw ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. So, sus, mga ma'am, kung ang mga tao, no, tanan mga tao, no, magbasa pa lang og pulong, no, na, dili gyud, mga ma'am, dili gyud na magkadautan ang kalibutan, kay nga naman, kining pulong, Ginoo man ni siya, mga ma'am, no, naa sa John 1:1. Ang pulong Ginoo niya, ang kuan, basahan na ninyo, mga ma'am, kay, naadiri ang mga kamatuoran sa pulong sa Ginoo mga ma'am, Bible. Naman tay Bible sa matag balay na to mga ma'am, no, ay nanyo pakatulga. Kaya nga no, mangita bayag husay ang Ginoo nato mga ma'am. Panahon sa paghukom niya mga ma'am. Na niya kung ano ko yawa niya pan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Ni atong adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dinahunog. Ug ang mga butang mo silaob ug maugdaw ang mga yuta mahanaw uban sa tanang nga naa niini. Kung maglinog man gani mga ma'am, kung magbagyo, kung magbaha man gani mga ma'am, di ba mga lisang ta mga ma'am. Samot na ning pagbalik sa Ginoo mga ma'am, no. Makalilisang gid kay ni para ni adtong mga wala mo ila sa Ginoo mga ma'am ba. Kung mga bugal-bugalon, mga yaga-yagaon nga way paghinulsol na mga ma'am, pero mga ma'am no, kung kita no mahinulsulon ta sa itong mga sala mga ma'am no, pasayloon jud ta sa Ginoo mga ma'am, mahigugmaon kay Ginoo mga ma'am. Sa 11 mga ma'am mo ano siya, ug sanglit kining tanan laglagon man niining pagiya, unsa may angay ninyong buhaton, unsa kunoy angay natong buhaton mga ma'am. Na siya diri kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Si awanin dot kay pulong sa Ginoo mga ma'am. Kaya nga no, ari na to makita mga ma'am ang mga panghitabo sa kuan, past, sa present, ug sa future mga ma'am. Diri na to makita niya, tudluan sa ta diri mga ma'am kung unsa tong buhaton, no, para dili ta malaglag, ug unsa sa atong buhaton mga ma'am, para mahimutang dili hinukman mga ma'am. Dara ano siya, tudluan sa ta mga ma'am sa atong saktong buhaton. Sa 12, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo silaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit tala. Di ba ang laing countries mga mama una man ay nahitabo no? Walay pagkapawong ang ilang mga sunog dito mga ma'am. Pila na ka country. 13 apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bagong kalangitan ug ang bagong yuta. Diin maghari ang katarong. So naadi ay himuon ang Ginoo mga ma'am nga bagong yuta ug bagong kalangitan. Ug dito mga ma'am wala nay kadautan mga ma'am. Katarong na ang maghari dito mga ma'am sa bagong buhaton sa Ginoo. 14 busa mga hinigugma samtang nagpaabot kamo niya ng adlaw. Paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamo putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. 15 ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa kay gayon nga iyang hatag aron maluwas kamo. Kani gyud kaluwasan mga ma'am ug mao ni pinaka-importante mga ma'am samtang buhi pa ang tao mga ma'am. Kaya nga mga ma'am no, ang tao mga ma'am naara jud sa maluwas mga ma'am kung buhi pa. Mao kana ang pagdawat ni Kristo ba isip Diyos ug iyang manluluwas ang kinabuhi. No? Unsaon man sa pinagi sa pagbasa ang pulong mga ma'am kay naa diri. Ang pulong sa Ginoo mga ma'am naghatod kini kaluwasan.
ni adtong mutuo kaniya mga ma'am. Na siya mga ug isipa nga ang pagpailob sa tong Ginoo nga usa ka kay gayunan na iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang sa wala pa day pagbalik sa Ginoo mga ma'am, pailob day na niya. Aron natagan kita kay gayunan nga maluwas kita mga ma'am. No? Pasalamat jud ko sa Ginoo mga ma'am nga nakabato na jud mi kaluwasan mga ma'am. Sa dihang si Kristo ni abot sa among kinabuhi mga ma'am. Dalaygon jud kay Ginoo mga ma'am. Karon nga nasinati na nako ang kaluwasan mga ma'am, no, mausad na akong giampo sa akong matag pamilya o mga banay mga ma'am ba. No, kay nindot kayo mga ma'am na experience na nato ba ang grasya, ang gugma sa Ginoo, ang salvation sa Ginoo ba. Mausab ka natong pag-ampo ngadto sa atong mga pamilya, mga banay, mga kaparentihan nga wala pa naluwas mga ma'am. Ana siya, ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo. May tungod ni ini. Ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kini mga butanga iyang gisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag ug mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa uban. Bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Mga ma'am, kaning gisuwat sa pulong sa Ginoo mga ma'am sa Bible no, tinuod gyud siya mga ma'am. Siya 17 apan kamo mga hinigugma nasayod na niini. Busa pagmatngon aron dili kamo madala sa mga sayop nga mga malapason sa balaod ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Pagpadayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya sa kaibalo sa tong Ginoong Dios o Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kanturan. Amen. No, kanindot gyud sa pulong sa Ginoo mga ma'am. Mga ma'am, ang pulong sa Ginoo mga ma'am ba o kini mga ma'am ba na siya kini ba dili ni ana ang mga mabugal-bugalon nga tao mga ma'am ba dili ba misaad man siya nga mobalik, hain naman siya nangamatay na lang ang among mangginikanan. Apan maog hapon ang kahimtang sa kalibutan sukad pa sa pagbuhat ni ini. Uy mga ma'am, tinuod gyud siya mga ma'am ba kay naka-encounter jud kog tawo ani mga ma'am ay. No nga. Akong gi-sharean about sa kuan sa second coming of Christ mga ma'am. Din mauni yung gitubog mo mga ma'am. Lakuyawa din mga ma'am sa ang pulong sa Ginoo ma'am. Mga ma'am nagbati jud kini mga ma'am sa matag sitwasyon sa kasing-kasing sa tao mga ma'am. Either matarong nga tao or dautan nga tao. No mauni ang lamdag sa atong kinabuhi mga ma'am ang Biblia. No? Kung sa tao pa mga ma'am, ang tao dili mabuhi mga ma'am. Kung dili makakaon sa physical nga pagkaon, mauusab ang kalag mga ma'am, dili siya mabuhi ang kalag kung dili makakaon sa espirituhanong pagkaon. Sa may pagkaon mga ma'am sa espiritu, kini pulong sa Ginoo mga ma'am. Naa diri tanan kana inyong mga pangutana, kana inyong mga problema mga ma'am. Naa diri mga ma'am. Ang Ginoo ra gyud makatubag mga ma'am, ang pulong ra gyud sa Ginoo makatubag mga ma'am kay ngano usa ko ni ana mga ma'am. Usa ko ang bunga mga ma'am nga natubag ko sa Ginoo mga ma'am ug naluwas ko mga ma'am. Usa ko nga giluwas sa Ginoo pinaagi diri sa Bible mga ma'am. Kay ngano gahi kay ko nga tao mga ma'am. Nagdako ba ako nga Katoliko mga ma'am. Mga ma'am kuan pagid kay ko persecutor pagid kay ko sa mga kuan ka na mag-share sa pulong sa Ginoo mga ma'am. Usa ko mga ma'am ang muana nga nanasad ning laing mga relihiyon ay pagbuhat lang gud mo ana inyo ayaw lang hilabti diri. Usa ko mga ma'am sa muana mga ma'am pero mga ma'am no. Digrasyahan jud ko sa Ginoo mga ma'am. Dili wala man tuod ko namati anang mga mukuan mga ma'am no sangyaw sa pulong kay di lagi ko ganahan na nila. Kay nagtuo lagi ko nga lain na relihiyon. Pero mga ma'am, dili de relihiyon ang makaluwas nato. Kundi relasyon sa Ginoo mga ma'am. Ug sa dihang nasakpan ako sa Ginoo mga ma'am, giluwas ko niya pinaagi siyang pulong sa Exodus 20 mga ma'am. No? Exodus 20 mga ma'am. Bara mga ma'am ay.
Kay iba man Ginoo mga ma'am, gagahi kay kustanan. Kay ano, bata pa ko, antod na minyo ko. Kuan man gid ko simbahan ko, nya kapilya ko. Nya tanan mga santos, akong atuon bisag asa ng mga simbahan, akong ampuan. Pero mga ma'am, pag ukab na ko sa Bible na Tagalog pag ito mga mama. Ana ko sa kung nauna ay, di magani kung basa og Bible sa Bisaya, kana na bang Tagalog. Gitawagan ko ato sa mong kauban ha. Dito ko sa Taiwan. Ni ana ko ikot. Di magay kung basa ana. O sa Bisaya kana na bang Tagalog. Pero mga ma'am, grasya sa Ginoo gidawat gihapon akong Bible. Mo to sa sige nilang paluap mga ma'am kung gibasa na ba nako. Niabot ang takna, ang oras sa Ginoo mga ma'am sa akong kinabuhi. Diri ko niya mga ma'am oh. Exodus 3 pag abot na ko nagbasa ko kay ni ana man tong espiritu sa Ginoo nga kay ni ana man ko mga ma'am ba. Unsa na ko pagkaibaw nga ang Ginoo tinuod. Mo to ang espiritu sa Ginoo mga ma'am. Ni ana siya mga ma'am nga basa sugod sinugdanan so na di kan Genesis mga ma'am akong gisugdan hantod na abot ko ani mga ma'am. Ha? Kuan dalaygon so kan Ginoo mga ma'am. Ha? 3. Ayaw pagsimba og laing Diyos gawas kanako. Tanawa laing Diyos. Tanawa ang kuan sa Diyos mga ma'am. Small letter lagi na siya kay Diyos man. Meaning dili tinuod na Diyos. Ano? 4. Ayaw pagbuhat og Diyos ularawan. Sabisan unsa dito sa langit. O dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. 5. Ayaw pagyukbo sabisan unsang Diyos. O pagsimba niini. Kay ako ang Ginoo. Tanawan niyo mga mama ang letter sa Ginoo. Big letter. Kay ngano, mauna man ni ang Diyos nga balaan, holy mga ma'am. Gamhanan sa tanang gamhanan. Nga ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba niini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos. Ug abubuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikoy kanako. Lakip ang ilang mga kaliwatan. Kaliwat hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Kay baka mga ma'am, diri ko giusab sa Ginoo, diri nako na encounter ang Ginoo nga tinuod mga ma'am. Kay bawo mga ma'am, unsa ang Ginoo mga ma'am? Unsa ang Ginoo nga ako na encounter mga ma'am? Espiritu mga ma'am. Pagbasa din ako diri mga ma'am, dito na kuan sa kung una mga ma'am gi-open sa Ginoo nga akong spiritual eyes, mind. Mga ma'am, pagbasa na ko ani mga ma'am, no? Hala, dayag kaayo sa akong salabutan mga ma'am, sa akong pananaw mga ma'am. Grabe kaayo. Imagine napo din na din siya sa napo kasugo, no? Pero, gimemorize ni nako. Katong Katoliko ko, gimemorize ni nako. Pero wala joy conviction sa akong kasing-kasing mga ma'am. Pero mga ma'am, sa dihang ang grasya sa Ginoo na abot sa akong kinabuhi atong orasa, atong adlaw mga ma'am. Ang oras sa Ginoo mga ma'am na abot gyud nako. Ang kaluwasan mga ma'am sa Ginoo mga ma'am. Kining kuana mga ma'am, kining ikan 3 padung 5. Grabe, nasabtan jud ako mga ma'am. Nagilak-gilak kining mga kuana mga ma'am. Kaya nga naman mga ma'am no, kay bawo man ang Ginoo mga ma'am. Nga inana ko nga tao mga ma'am, diri ko nakalapas mga ma'am pag-ayo. Maunang mga ma'am nga kita sa Ginoo nga mga ma'am nga yaga-yagaon kay kustanan, dili ko maminaw kung nay mag-share nako sa pulong. Kay nagtuo lagi ko nga kung mukuan taglaing relihiyon, makasata o magabaan kana mga ma'am, no? Pero mga ma'am, pagbasa nako niini mga ma'am, dako kay epekto sa akong kinabuhi mga ma'am. Na sinati na encounter na ako ang tinuod nga Ginoo mga ma'am. Mo to mga ma'am no ni ana jud ko. Kung tinuod ka nga Ginoo nga nag-istorya nako ani, kay di man ako siya makita mga ma'am. Di na ko siya makita mga ma'am, pero na feel nako ang iyang presensya mga ma'am. Ano ko kung tinuod ka nga Ginoo nga nag-istorya nako ani, kinsa man din Ginoo mga Ginoo ang naa nako. Kay baka mga ma'am akong kupot dito sa rosaryo nga favorite color nako, yellow gold. Na ato katong Santo Niño nga packet lang akong bisag asa ko na imong dalhon. Na ato katong packet book sa kuan nga kana traveling mercy ko no. Naasad ko ato. Kay pag adtog Taiwan daghan kay basta daghan kay kog mga inani.
Pero mga ma'am no, sa dihang ang Ginoo mga ma'am, nakaplagan ako niya mga ma'am. Kining tanan mga ma'am, akong nasabtan kay ngano, kay baw ang Ginoo mga ma'am sa akong kasing-kasing. Nga maugilisod sa akong kasing-kasing mga ma'am. Dili kay baw sa kang Ginoo mga ma'am nga dili ko maluwas og dili sad ko mutuo nga atong mga tawo nga iyang gipangdala para sa pag-share sa mensahe diri na ako mga ma'am. Mga ma'am no. Ako mga ma'am dili na jud ko mauwa mga ma'am. Mo kuan maubi ka magsikog post sa pulong sa Ginoo mga ma'am kay ano diha man ko giluwas sa Ginoo mga ma'am. Kakuan mo no sa Roma mga ma'am yana siya nga I am not ashamed of the gospel. Dili na ko ikauwaw ang gospel mao ang pulong sa Ginoong Dios. For it is the power of God. Kay kini gahom sa Ginoo. It is the power of God for salvation. Sa kaluwasan gahom sa Ginoo para sa kaluwasan mga ma'am. Ni adtong to those who believe, ni adtong mga mutuo, no? Kuya wasa. To those who believe first to the Jews kuno, una sa mga Hudyo, dayon sa mga hintil, kisa man ang mga hintil mga ma'am. Ang mga hintil mga ma'am kita na kay ngano dili man ta Hudyo. So mga ma'am no. Kato mga lain pa nga problema mga ma'am na naigidala-dala nga mga problema na ay mga balatian nga way kaayuhan mga ma'am. Na ay mga kuan na sa kasubo karon. Kanang gitamay ang kinabuhi kana mga kriminal kana mga ma'am kana makasasa kitangtan makasasa no basa mo ani kay ngano ipaniguro gyud nako mga ma'am nga maluwas mo aning pulong ipaniguro gyud na nako ninyo balika ko ninyo mga ma'am kung way ipadayag ang Ginoo ninyo kung nagbasa mo ani so diai ko ninyo mga ma'am kay dili jud ko masayop kay diri jud ko giluwas sa Ginoo mga ma'am. Yang kaluwasan ba mga ma'am no dili ba na physical ang tinud-an nga kinabuhi mga ma'am no ang kinabuhi ighuman sa imong kamatayon mao na ang tinud-an mga ma'am nga kinabuhi kay imamatay ka mga ma'am naapay kinabuhi ikahuman nimo kining kinabuhi nato karon mga ma'am dili ni mao dili pa ni mao mga ma'am napagay maghuwat nato ana igpatay nato nagtuo ta mga ma'am nga nagtuo mo mga ma'am nga igmamatay na ka diri mga ma'am rest in peace na ka no mga ma'am it's a big lie it's a big Satan's lie mga ma'am kay ngano na ay naghuwat nimo mga ma'am eternidad so magisgot kita eternidad mga ma'am dili na siya mahanaw mga ma'am kanang kuan na gina siya eternity kanang walay katapusan ba either adto ka sa langit mga ma'am ug sa impierno so kung wala baya na nisuwat imongan mga ma'am sa libros kinabuhi nag-ingon ba ang pulong sa Ginoo mga ma'am nga adto ka sa impierno no mana mga ma'am kung ikaw nga nakakita ani akong video mga ma'am maura gid taw ni ang akong ma-share sa akong mga timeline mga ma'am kay kuan no kung makita gay mo nako nga magsimba or mag-post og pang Ginoo mga ma'am pasalamatin ninyo ang Ginoo mga ma'am kay ngano ayaw lang mag-focus nako mga ma'am kay ngano ako makasasara sad ko focus mo sa pulong sa Ginoo ablihin na inyong mga Bible sa balay focus mo sa pulong sa Ginoo ug sa Ginoo kay ngano naadira mga ma'am ang pagkabag-uhan no kay kung mag-focus mo na ako mga ma'am dili jud mo makuan mga ma'am kay ngano tao raman ko makasasa raman ko mga ma'am ug adlaw-adlaw kung nagsalig sa grasya sa Ginoo mga ma'am adlaw-adlaw kung naghinalig sa iyang grasya nga mabag-o ko mga ma'am no kay ako sad mga ma'am nagsikog basa ani ato sa kinabuhi naning kamot sad ko mga ma'am nga kaning mabag-o sad akong kinabuhi pinagis pulong no kay dili man ta kabag-o sa atong kinabuhi mga ma'am pero kay bawo mga ma'am grasya sa Ginoo no dako na baya kay kog kabag-uhan mga ma'am ay no sa una mauprat akong pambuhaton sa katong napako sa una na kong kuan mga ma'am kaning pagtuo mga ma'am buhaton ako ang mga dautan mga ma'am no disco kaning sugal bisag kaning kuan ra guna kanang
Tanaw na to nga murag joke-joke lang nga sugal pero sala na sanay kaning inom kana mga ma'am, no? Pero naa din na sa Bible mga ma'am, dautan din na mga ma'am, mga ma'am no. Grasya sa Ginoo no. Basa ko ani dayon hinay-hinay ko bag-o sa Ginoo mga ma'am. Mga ma'am dili na jud mo kita nako nga maghalubilo pa ko og mga kana may magpundok-pundok ya mga chismis. Di na jud mo kita nako ana mga ma'am naa jud ko sa balay. No nya mag-post ko pang Ginoo nya di sad mo kita na nako nga magdisco ko, mag-inom ko o mag-unsa na dira. No kay ngano na amang gud diri. Gitudloan man gud ko sa Ginoo mga ma'am nga kung naa na ta sa Ginoo binag-o na ta. Mana pasalamat jud ta sa Ginoo mga ma'am. Mana sad kamo mga ma'am awhagon jud ta mo mga ma'am. No kini para jud ni nato makasasala mga ma'am kay wala jud dili makasasala nato kun dili si Kristo ra gyud mga ma'am. No bisag kriminal pa ka nga nakatan-aw karon ayaw pagpakawa sa paglaom. Kung daghan man gani kag utang ayaw pagpakawa sa paglaom. Kung naamang gay kay daghang kaaway ayaw pagpakawa sa paglaom. Kung kaminusan magani ka sa tao ayaw pagpakawa sa paglaom. Kung buutan sad ka nga tao basa ani kay ngano ang pagkabuutan nato dili na makaluwas no. Kung buutan ka lang nya wa kay relasyon sa Ginoo dili gyapon na makaluwas no. Tan-awa diri mga ma'am. So dalaygon ang Ginoo mga ma'am. God bless sa tanan. Kaning hope nakabasa na mo ani mga ma'am ha. Ayaw mo kakuan mga ma'am. Pulong sa Ginoo. Darao John 1:1 atong basahon di. Last na ni mga ma'am. Last na ni mga ma'am John 1:1. Okay, para gibutuo mo nga ang pulong sa Ginoo bag Diyos siya. John. It's tara. John 1:1. Tara mga ma'am. Wow. Maong kinahanglan tang basa ang Bible mga ma'am. Ha? Wow, tara. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na so naa na din na daan mga ma'am ang pulong sa Ginoo. Ang pulong uban sa Dios So ang pulong di sa Ginoo mga ma'am uban sa Dios ug ang pulong Dios see? Ang pulong sa Ginoo Dios. So kung mubasa day ka ani mga ma'am, nagbasa day ka sa Ginoo mga ma'am. So mga ma'am, dalaygon kayong Ginoo mga ma'am. God bless kayo mga ma'am. So kuan katong nay mga kuan dira ayaw jud mo kaulaw mo duol sa Ginoo mga ma'am pinagis ang pulong. Unya pakig-istorya mo sa Ginoo mga ma'am in spirit and in truth mga ma'am kay maunay gusto sa Ginoo nga ato siyang simbahon sa espiritu ug sa kamutuoran. Bye bye mga ma'am, God bless.